Hello. Uy, Brad, tawag mo lagi. Ay, kanang bakante ka karon? Naunta tay gig ba? Ay, naman ni kuha na ako, Brad. Uy, di balibad rapod ko kay busy kaayo. Ay, sige, sige. Sige. Bahala ka diha. Padali-dali o nabugon mo gadto. Nga di na pod madayon. Sabi ba na ako bungkag na ta. Uy, ano pa niya tawag? Hello? Hello, Al, may hapon. Ay, Namo sir. kay grupo, di ba? Bakante mo nya, kamutugtog diri sa Barbie. Ay, sige sir, okay na na. Unsa man oras? Basta gabi, sugod mo. Salamat ha. Okay sir, sige, salamat. Hala, tawagon na ako si Brad B. Bahala na ni. Tawag man. Uy, Al, saman. Ay, Brad, kanang dayan kagig mo niya. Wala lagi, giingnan na ako, hatag lang sa uban. Sige lang, uy, kanang naapod tayo nag-schedule karon ba? Kita unta ang kuyog. Sure ba? Sige, kay kinahanglan kayo ng kong kwarta ron ba? Pites, adto na ko dara para sabay ta magantog bar. Sige, sige, salamat. Alas 5 pa man. Tawag mo ni sir. Basig late na mi. Hello, sir. Uy, Al. Kanang ayaw lang tayo mong dayon-dayon nga. Dayon, uy, kay nisugot man dayon yung pikas nga banda di ay. Abi, mong gunawag di sila mo dayon. Mo tong Ni. kontak sa imo ha. Ni, nakaandam na biya mi sir. Nga, gidilian ko ng itong uban na nagpagig ba. Lagi, pakyas kayo. Pasensya jud kayo, Al. Di man gud ko makabuot anagod kay ang kauban mo diri sa negosyo. Pasensya jud kayo ha. No, wait, klaro. Uy. Ay, hello. Brad, si Johnny. Kanang bakante ka niya. Kinahanglan kayo na mo gitarista ba? Ay, hala. Pasensya kayo. Kinakoy gig karon ba? Nara ko i-recommend kay ilan ako. Maayo man po ni siya. Ay, kana. Sige, salamat kaya. Ihatag lang yung number. Ah, sige, sige. Tawag na pod. Oy, Al. Asa naman ka? Wa pa ta na late? Eh, Brad, gi-cancel. Uy, naram dahil nakuha uban banda. Binuang, way klaro, uy. Ay naman, sigpanghagad na ako, eh.